again and welcome back sa ating YouTube channel na Mars at Sarah Vlog! So for today's video everyone, karon na sadta nakabalik sa ato mga pang vlog in SM it because na busy jud taday. So ako ning sadka dayon ko day actually naaday ko diri sa babaw sa akong videohanan pud sa nakatong bagong kalsada igbaw sa Iligay. Ayan day grabe lamin jud kaya yung view jud actually. So wala nga na jud ko diri kay yung view man day kagwapa kayo. May samo ko jud ko ka vlog og pinabawang-bawang dito kay bisag daka sa kwarto ang mga sigbin barha kastanan day. Oo. Bisag daka sa kwarto yung mga bata dagandagan mga bata din sala. Dagan-dagan mga bata sa gawas day ngayon. Tanong akong kwarto kay Dibia. Dibia fiberglass day, just me o Marimar. So mo to nga bati jud kasanan day mga syagit nila danos mga sigbing inang pak. Bati kay day. So mo na atong topic karon is ang birthday sa akong pag-umangkon which is up to pa jud tatong unang semana day. Oo. Wala jud ko ka video it because banaman po kayo mga disco day kaya naman may mga music system day ba karang mga sound system music system para bugway sound system dayan pa music man pud mi while nagluto sa mga sudan no so mo na nga og mag-video ko dito day maka-bright ra siya so mo to nga nala ko gibuhat nga video clip pero before that ato sa topic ano karon ra jud ko naka-video so kusog kadyo ang hangin sumunang lami kadyo tanan gani na naman jud ang buntag pagkatiman ako og laba mag-video jud ako pero giuwan jud mi dai. So may gani karon medyo punghag-punghag na jud ang langit ug nakita na ninyo ang adlaw. So mao na nga aning lupa dayon ko diri aday. Ako ra jud always usa. Baka ba jud tay mga pang-partner sa kinabuhi. So dala day kay Arius dai. So shout out to the actually dali ra kay ko ma-in love sa mga lalaki na inani. Oo, dali na kayo kumadaba or makakit something sa mga nahinani. So nagsulot-sulot lang ko supposedly wajud nay buho akong dungganday kay bawal jud sa amo magbuho-buho sa dungganday. Kay basig masagpa tang papaday, masumbag tang papa. So mao na nga ako lang siyang gi-try og papilit na jud. Wajud buang ay pang fashion lang naman ta. Ani mo na nahitabo mo karon pa jud ko naka-vlog ani og naka-upload kay sa una ra man gyud ta ko magbuhat lagi intro about ani nga video or about ani nga vlog. Pero pagkaugma na gilantan man kung pinaponggang-pongga zay mo to nga wajud sa gana nga kung panglawas log luya jud ang tanan so mo to nga galigid ra jud ko sa akong kwarto zay kay lavad jud kay akong alu ya mawalat so kay na fast mo day ang bayot zay sabi ng mama ko na fast mo ang bayot sa sigig lakaw nya tagay nya way kaon saan na lang ang tanan so dapat makaon jud ay no dapat di jud mapas mo dapat dunay tagay napoy makaon para di jud mapas mo just may Marimar so ana lang ang topic natin for today ano to zay pagkatima sa dato medyo naulan jud pero grabe man gud ang trangkaso nga ning abot day kilala man kanang hilanat napajud ubo napajud sipon kanang init kay mong lawas labad kay mong ulo unya galisod pa jud kag ginhawa kay tungod sa sipon kasi pa jud kag usig kay tungod sa imuhang ubo so nakaagi na ba ang tanan-ana ay jud mo gawas kay COVID na day oo di maguol mo to nga nilakaw man sad akong iyaan god ingat sila og Manila for a week, no, ganon. So, mo to nga, kami ang gipabantay sa tindahan. Instead of magsirado sila silang tindahan, kami may gipabantay sa akong ate o akong kuya. Mo to nga, mas ning busy na gano'n hinuog isakto. Wala hinuog ta nakabuhat og video or vlog. Kaya nga naman, kailan yung mga mumatamig sa'yo, dalas 4 sa kadlawon. Then, mangulit pa may alas 8 sa gabi. O, asa pa makapag-vlog ba yun? O, ikulit mo katugon na kayo ka. Di ba yung mga gano'n? Pero sulit ang tanan. Amazing ang tanan, diba? Nahintabo ang tanan. So, karon naka-video naman ta. So, dili na natutubalikan ang mga butangan ng agina, no? Kay malipayon man kaistan ta atong mga panahuna. So, everyone, ipakita na ko sa inyo ang birthday nga nahintabo sa akong pag-umangkon, which is blessed jud kay tanong nga na jud tay mga pang-birthday, no? Bisag simple ra kayo ang pagkaon today or ang mga handa sa kinabuhi. Ang importante nag-enjoy sa birthday, yung mga so, mga pictures, magkunahay mi kaya naman dyan family pictures or remembrance na yung mga ganun. To everyone, let me jud ilang blue. Love you, dahil. Gusto mo kayuring naman hinuon tani eh. So mga to nga akong pangtingo karon medyo pagaw-pagaw pa no kaya nga ako jud ubo mo na pabilin. Ang ubo jud boy dugay ning hawa. Unta na ubo na lang siya para dugay pud siya mahawa. Bisag kibaw ko mahawa at is punay. Yung aga na ugaw. Asan gi ubo pa jud bitaw ko sa. Ubo magkuhay na gani ko ning ubo di ba? Mga to nga medyo pagawon pa aton pantingog karon no. Then mo na everyone dili na ta mapadugay-dugay pa no og ato na lang ipangkita sa inyo or ipakita sa inyo ang video clip nga ang gibuhat so wait lang bikay naladyo ko i-chika
naglitsyon magud mi ani dahil. So ano to di ba naman mi babuyan? Oh, supposedly namin babuyan, di ba? Yung mga ano to say, pag panganak sa baboy, nagsaadon siya sa para sa birthday niya. Ya syempre apo, so dapat ang lolo jay, parang sige raban sa na yan. Yung mga ganun. So may balitsyon talaga siya sa birthday niya, jay. So thank you Lord, thank you so much for the blessings, for the foods, and all memories and happiness anak nga birthday. So ayan everyone, ipakita dyan na to karon nung ang video clip nga gibuhat sa iyahan. So ayan everyone, nato padugay-dugay pa kay kusog kay hangin tira basig mo wala pong kalit tiwa sa video. So raban! Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. See the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon. Og sa diha nakita na ninyo ang video na yung mga pagkaon no, simple ra kayo na siya dahil pero bless man pud kayo ta kay naatay ing ana na yung mga ganan. So thank you very much everyone. I hope nga nag-enjoy ka sa atong mga pa-video, sa atong mga pa-video clip no. So thank you very much. Gi-share lang naman ako sa inyo. So mano to everyone, kung wala pa ka nakasubscribe sa ating YouTube channel, don't forget to hit the subscribe button and click the notification bell all. O nga to akong mga social media accounts, supposedly naman sa mga social media accounts tayo. So nabog ko yung page tayo unta inyo pong i-subscribe. Follow, I mean. So thank you very much sa mga nananaw nining mga video ha. Unta, nalingaw ka. No, unta, nagtuloy mong laway. Yung mga irumbuang, yung mga kanan. So before ta mag-end everyone, na ay mga nagpa-shoutout. O dili kami ng mga kay usara man siya no. So supposedly na kami nagpa-shoutout, nakalimot ko. So siya lang isa ako shoutout karon say. Pero shoutout sa tanan. Shoutout sa tanan. Then shoutout kay Kristen Siboa Lahoy-Lahoy. Grabe pag mga pangalan. Oy, Lahoy-Lahoy. Ano lain ako na. Cha, yung mga ganun. So mga yan everyone. So thank you very much mes imong pagtagad sa akong mga video no. So comment ko siya pinabongga dito sa uban akong video. So mo nang i-shoutout sa dato siya karon kini pa shoutout man siya. Then shoutout to Marvin Gravillo. Shoutout to Ronel Amores. Yung mga ganun. Shoutout sa akong mga tanang barkada no, tanang mga classmates, tanang pamilya, tanang mga laki. So shout out everyone. So ayan na everyone, muna papatupik-tupik na. Bye-bye!